You're watching the Hope Channel. Samtang ako magpadayon ning mangit-ngit nga panaw, gibati ko ang kasakit ug ang tumangkauhaw. bisan pa man may nagpabiling pagtuong gikuptan, maoy nagapadasiming tanan, kasakit walaig sa bayan, kay ginabuhi maoy ibugti. Kang Jesus nagihom ang pagtuong, dili mo luban, kay ikaw man ang Diyos nga sa panaw mo, maoy mo uban, ug ipanganduling talako, isaliganin mo, maoy maglaom ang kinabuhi nga dayon. Hangtod karon di ko pa makita ang kinutuban. May higayon nga mapalong ang suga kung gikuptan, bisan lisod kining panaw nga atong giapilan. Apan ang mula hukay sa luma, maoy magmadaumon, unang Ginoo ang atong sundo. Kang Jesus nagihom ang pagtuong, dili mo luban, kay ikaw man ang Diyos nga sa panaw mo,
Ako na malandong sa kamaayon ni Jesus, sa gugma niya iya kong giputos. Dinhi sa kalibutan ako diyong nasairan, kay tungod sa salata iyang gipakamatyan. Walay sama kanimo nga among Ginoo, kami magahulat hangtod sa pagbalik mo. Salamat o Jesus sa paghigugma mo. Salamat sa kinabuhi nga gihatag mo. Gikan sa kadautan ako gikuha mo. Salamat, salamat Ginoo. Akong gihuna-huna ang nabuhat kong kasalanan, nga nahimo ko sa imong atubangan. Ako mibiya kanimo ug miuban sa kalibutan, nahilayo kanimo nga walay kapadulngan. Apan ako gikuha mo ug imong gipasaylo, dili ko masukod ang kamaayo mo. Salamat o Jesus sa paghigugma mo. Salamat sa kinabuhi nga gihatag mo. Gikan sa kadautan ako gikuha mo. Salamat, salamat Ginoo. Walay sama kanimo nga among Ginoo, kami magahulat hangtod sa pagbalik mo. Salamat o Jesus sa paghigugma mo. Salamat sa kinabuhi nga gihatag mo. Gikan sa kadautan ako gikuha mo. Salamat, salamat Ginoo. Salamat o Jesus sa paghigugma mo. Salamat sa kinabuhi nga gihatag mo. Gikan sa kadautan ako gikuha mo. Salamat, salamat Ginoo. Salamat, salamat Ginoo. Salamat, salamat Ginoo.
una pa'y mga pagsulay. Isakit pa ikaw ug napuno sa pagsaway. Gibati mo ba ang kalisod? Nagaantos ba ikaw gayud? Ang mga pagsulay nga miabot sa kinabuhi mo, naghatag pagkaluya ug babag sa imong pagtuo. Apan igsuon ko ayaw lang og kabalaka, duulang kang Hesus, itugyan ang tanan. Sa imong kinabuhi ang pagsulay matagamtaman, ug ang pagtuota sa Ginoo pagasulayan. Igsuon ko ayaw ug kabalaka, kay mo balik siya ug kita luwason niya. Ang mga pagsulay nga miabot sa kinabuhi mo, naghatag pagkaluya ug babag sa imong pagtuo. Apan igsuon ko ayaw lang og kabalaka, duulang kang Hesus, itugyan ang tanan. Ang mga pagsulay nga miabot sa kinabuhi mo, naghatag pagkaluya ug babag sa imong pagtuo. Apan igsuon ko ayaw lang og kabalaka, duulang kang Hesus, itugyan ang tanan. Duulang kang Hesus, duulang kang Hesus, duulang kang Hesus, itugyan ang tanan. Itugyan ang tanan. Beloved brothers and sisters in Christ, our speaker graduated with a Bachelor of Science in Business Administration, majoring in Management and Management Accounting from South Philippine Adventist College. Guided by God's providence, he gained valuable experience in working in various companies and business entities before the Lord called him to serve in his vineyard at the Southern Mindanao Mission of Seventh-day Adventists. Since 2010, he has faithfully served as the dispersing cashier and receiving cashier at Southern Mindanao Mission, and because of his dedication, integrity, and God-given wisdom in financial stewardship, he was appointed as the treasurer of Southern Mindanao Mission in January 2022, a role he continues to fulfill with excellence to this day. Our speaker is not only a diligent worker in God's cause, but also a devoted family man. He is the loved husband of Mary Grace Sampan Hiramil and a caring father to their 3 precious children. Above all, our speaker's life is a testimony that when we trust God with our talents and resources, He can use us mightily for His glory. With hearts prepared to receive God's message, let us warmly welcome our brother in Christ, Sir Alden Rodrigo Hiramil. Mayong gabi mga kapaglaom. Welcome na sab nining katapusan nako nga gabi nga magkig-uban kaninyo. Sa dili pa kita magsugod sa ato nga pagtuon, atong imbitahan ang presensya sa Ginoo pinagi sa pagampo. Langit nun namong Amahan, salamat sa lain na usab nga kagahiunan nga kami makahimo sa pagtuon sa imong pulong. Among ginaampo Dios nga ikaw maghatag kanamo sa langit nun nga kahibalo ug inguman sa langit nun nga pagsabot aron ang matag pulong nga amo nga pagatunan mahimo kini nga among gabayan ug mahimo nga panalangin samtang kami magahulat sa imong ikaduhang pagbalik.
Salamat nga ikaw nagatubag sa among mga pagampo kining tanan among itugyan gilaumang madawat sa ngalan ni Jesus. Amen. Karon nga gabi mga kapaglaom, mao ang ato nga katapusan nga panahon nga ako ang inyo nga mahimo nga magsusulti. Akong gitimbaya ang ato ang mga kahigalaan, mga kapaglaom nga naa sa ato ang Facebook page nagatanaw sa ato ang Hope Channel Generals kung asa man kamo nahimutang niini kalibutan ning takna sa kagabion mga kapaglaom. Daghang salamat ug mayong gabi, mayong buntag ug mayong udto kaninyong tanan diha. Usab sa ato nga mga kapaglaom, mga ka-generals, ka-Hope Channel Generals nga naa sa YouTube, nagatanaw, welcome usab ug maayong gabi kaninyong tanan. Sa ato usab nga mga kahigalaan, mga ka-360 nga naa sa ilang panimalay nga naka-tune in sa ilahang nga mga radio, pinaagi sa ato nga mga AWR station nga naa diha sa Tampakan. Maayong gabi kaninyong tanan sa ato usab nga mga listeners sa Mabea nga naa diha sa Akmunan. Maayong gabi sa ato usab nga mga ka-360 nga naa sa Lake Cebu. Maayong gabi usab mga kapaglaom. Ug sa ato ang listeners sa ato ang 95.3 FM DXIC diri sa General Santos, maayong gabi ninyong hurot. Ato usab gitimbaya ang ato ang mga kauban sa buhat, ang ato nga mga pastors nga naa sa ilang tagsa-tagsa ka mga distrito nga naka-tune in, naka-hook kanato niini nga kagabion. Maayong gabi. Ang ato usab nga mga magtutudlo, mga layman, mga literature evangelist, mga EPML, maayong gabi kaninyong hurot diha mga kapaglaom. Ug unya ako usab gitimbaya ang ato ang pinalangga nga presidente sa kanunay niya nga pagsubaybay sa ato nga programa. Maayong gabi kanimo diha elder, uban sa iyang kapika sa kinabuhi si Ma'am Joy. Ang ato usab nga executive secretary nga nakigduyog sa ato nga programa. Maayong gabi usab kanimo diha pastor ug sa iyang wife si Ma'am Eden Yata. Maayong gabi. O sa atuang mga directors nga nakiguban kanato nini nga kagabion, atuang mga office staffs nga nagatanaw kanunay, especially ang atuang mga taga-accounting staff nga every night naagyoy present nga mutanaw sa ato nga programa. So karon nga gabi mga kapaglaom, lain na usab nga suhito ang ato nga pagatun-an. Kaning suhito, giuluhan kini ang matag usa katumuto saksi alang kang Ginoong Hesus. Mangutana ko ninyo mga kapaglaom, human sa ato nga bautismo, human nga kita midawat ka Ginoong Hesus, ingon nga iya nga personal nga manluluwas. Sa atong hunahuna, unsa pa ang ato nga himuon sa ato nga pagpaabot sa atong buhi nga Dios. Ang uban kanato ug hunahuna nga muadto ta sa iglesia matag Miyerkules, Biyernes ug Sabado. Ang uban kanato ingon ato ang panghuna-una unya muuli sa ilahang ikapulo, muhatag sa ilang mga halad. Ang uban muhimo og special o kaning extended ministry, muhimo og mga medical mission, muhimo og kaning ginatawag nato community service. Maunay atong ginahimo. Human sa bautismo mga kapaglaom, unsa ang gi-expect sa atong buhi nga Dios ngari kanato. Ingon nga iyahang nga mga katawhan. Ingon nga iyahang nga mga anak nga babae ug lalaki. Mga kapaglaom,
Sa diha nga kita midawat kang Ginoong Hesus, ingon nga iya nga personal nga manluluwas. Kita gitagaan og kahigayonan, gitagaan og dako kaayo nga responsibilidad. Ingon nga iya nga mga magbubuhat. Mga kapaglaom, sumala pa sa Isaiah 43 versikulo 10. Mga katawhan sa Israel kamo, akong mga saksi. Gipili ko kamo nga akong alagad aron makaila kamo og mutuo kanako og masabtan ninyo nga ako lang ang Dios. Wala gayoy laing Dios nga una kanako og musunod pa kanako. Unsa diay mga kapaglaom? Kita gipili sa Ginoo aron nga mahimo nga saksi. Kita gitawag sa Ginoo aron nga mahimo nga saksi. Nan karon mangutana ko ninyo. Unsa ang responsibilidad or unsa ang mga buluhaton nga gisangon sa abaga sa mga saksi ni Ginoong Hesus? Una, mga kapaglaom, Mateo 24:14, og sa dili pa moabot ang katapusan, iwali ngadto sa tibuok kalibutan ang maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios aron mahibalo ang tanan nga mga katawhan. Mga kapaglaom, usa ka buluhaton nga gisangon sa baga ngadto sa mga saksi sa Ginoo, ngadto sa mga saksi ni Ginoong Hesus, mao ang pagwali sa maayong balita sa tibuok kalibutan. Tibuok kalibutan. Mao ni atong himuon, magwali. Mao nang daghan kaayo tag nadunggan nga gihimo nga mga evangelistic meeting sa nagkadaiya nga lugar. Dili lamang dinhi sa Southern Mindanao Mission, gani gigamit pa nato mismo ang social media, gigamit nato ang media, gigamit nato ang radio aron lang mapalapnag ang maayong balita. Dili lang sa imong silingan, dili lang dinhi sa atong lugar, dili lang sa imong lugar, tibuok kalibutan ang makahibalo sa maayong balita. Unsa pa gyud? Isaiah 58 versikulo 1. Miingon ang Ginoo, singgit kamo kusog, sama ka kusog sa budyong, ayaw ninyo kinigpugni, ipahibalo sa akong katawhan nga ang mga kaliwat ni Jacob, ang ilang mga sala o mga kalapasan. Mga kapaglaom, dili nato tago-taguan, dili nato hinayon ang ato nga mga istorya, atong ipahibalo, atong isinggit, atong ipaila kaniya nga kita nga mga Kristohanon saksi sa Ginoo. Kita ang gitahasan sa Ginoo nga maoy mo mensahe, maoy mo wali, dili tago-tago mga kapaglaom. Naay usa ka istorya nga usa ka trabahante, nitrabaho siya sa kumpanya, sulod sa 3 ka tuig wala gyoy nahibalo nga siya Adventista. Iyahang gitago-tago ang iyahang relihiyon nga Adventista. Igsoon, isinggit, ibudyong, dili natupugngan ang ato nga pagmensahe sa maayong balita. Unsa pa gyud mga kapaglaom? Zacarias 8 versikulo 16, mao kini ang angay ninyong himuon. Gitambagan kita sa balaang kasulatan, mao ni atong himuon. Unsay atong himuon? Inyo ang tinuod ngadto sa usa-usa. Kay usahay ang atong isulti 50% lang sa tinuod, kay basin unya og maigo ta sa another 50%. Dili angay sa ato nga pagkinabuhi. Mo nang atong tago-tagoon ang another 50%.
Tanan nga tinuod, mo'y atong isulti, mo'y atong isir, ngadto sa atong mga kaigsuunan, ngadto sa atong mga kahigalaan, dili nato pugngan, dili nato tagu-taguan. Paghukom kamo nga matarong diha sa inyong mga hukmanan, alang sa mga kaayuhan sa tanan. Mao ni ang atong himuon mga kapaglaom. Mao ni ang ato nga responsibilidad ingon nga saksi ni Ginoong Hesus. Unsay atong iwali? Unsay atong isinggit? Unsay atong isulti? Juan 17 versikulo 17 mga kapaglaom, balaana sila diha sa kamatuoran, ang imong pulong kamatuoran. Ang atong iwali, ang atong isulti sa atong mga kaigsuunan, ang pulong sa Ginoo nga mao ang kamatuoran. Kapaglaom, kanus-a nato kini sundan. Kanus-a kini nato sundan. Sa diha nga nag-eskwela pa ako sa kolehiyo, adunay kahigayunan nga ako nakahimo sa pag-uban sa ato ang mga theology students. Naghimo sila og evangelistic meeting. Ako nahimo usab nila nga livelihood lecturer. Sulod sa tulo ka gabi, ikatulo ka gabi, pagnaog nako sa entablado. Kaya ang among giwalihan niadtong panahona, naagyud mi sa tunga-tunga sa plaza, ang tapad kapilya, ang atubangan basketball court, didto gyud mi. Pagnaog nako mga kapaglaom sa entablado, adunay hamtong nga babae nga miduol nga rika nako. Ingon siya, "Pastor, salamat gayud nga naa mo dinhi." Mura kog nakuratan mga kapaglaom, akong gidawat ang iyang kamot, ingon ko, "Nay, pasaylo ako, dili ko pastor, estudyante ra ko." Ingon niya, "Pahala nag-unsa mo, basta kay sa akong pananaw, kamo dinhi nga nagmensahe karon nga semana, mga pastor kamo sa akong pagtanaw." Nakunay, salamat, pero unsa man ang imong tuyo ngano nga miduol ka nganhi kanako. Ingon niya sa ako, ingon niya, "Pastor, abi nimo ang inyo ang gisulti, mao gyud ang tinuod. Kay akong gisulat matag gabi ang mugawas diha sa screen, unya paghuman, akong basahon pauli sa among balay." Tinuod gyud, pastor. Anak ko nay, wala gyud mi naglipod-lipod. Wala gyud mi nagsulti og dili mao. Kung unsa ang naa sa balaan nga kasulatan, maura gyud na ang among gi-share. Maura gyud na ang among gisinggit. Maura gyud na ang among giwali. Ingon siya, "Ganahan kay ko, pastor, pero nasubo ko, kay dili nako makapadayon pagpaminaw pa ninyo, kay ugma nga adlaw muadto ko sa Bohol. Muuli ko sa Bohol." Ingon ko sa iya mga kapaglaom, "Nay, ayaw ka balaka. Inigbalik nimo gikan sa Bohol, pangita ang simbahan. Pangita ang Seventh-day Adventist Church. Akong sultihan ang layman, akong sultihan ang elder, nga naay mangita nimo nga hamtong nga babay, o kunya ipadayon ang inyo nga pag-Bible study." Ingon dayan siya, "Sige, pastor. Unya gani, pastor, og makadesisyon ko, ug unsa gani ang ako nga mahimo nga desisyon. Kung ugaling man magpabautismo ko, pastor, pwede ba nga mobisita ka diri sa amo nga lugar?" Pila may sugilanon mga kapaglaom, sa iyaha nga bautismo, didto gyud ko.
Ako gyud siyang nakita, akong nakita ang hamtong nga babae nga gituslod sa ilalom sa tubig ug unya lipay kayo siya sa diha nga nigawas siya sa tubigon nga lubnganan. Mitulo ang iyang luha, nagsigi siya trapo sa iyang luha, mga kapaglaom. Ingon niya, sa kadugay-dugay na nako dinhi sa kalibutan, karon pa ko nakasugat og mga tao nga nagsulti sa kamaturan, karon pa ko nakasugat sa mga tao nga nagmensahe mahitungod sa balaan nga kasulatan. Mahitungod kang Ginoong Hesus. Daghan ang harbisunon, mga kapaglaom. Gamay lang ang mag-aani. Gamay lang ang mag-aani. Tiyaw mo na, sa 68 anyos na sinanay, kadto pa nga higayon nga nakaabot siya sa usa ka evangelistic meeting. Kanusa nato sugdan ang pagmensahe sa maayong balita. Kanusa nato sugdan ang pagsinggit sa maayong balita. Kanusa nato sugdan ang pagsulti sa tinuod ngadto sa ato nga mga kauban sa trabaho. Ngadto sa ato nga mga classmate. Kanusa mga kapaglaom. Juan 4:28 versikulo 30, og gibiyaan sa babae ang iyang banga nga sakubanan, og mibalik sa lungsod. Pag-abot niya dito, miingon dayon siya, dali kamo himamata ang tao nga nahibalo sa tanan kong binuhatan, basin kung mauna kini ang Kristo. Busa na ngadto ang mga tao didto kang Hesus. Mga kapaglaom, ayaw nagpaabuta ang ugma. Ayaw nagpaabuta ang lain pa nga higayon. Karuna ang higayon nga gitagaan kag oportunidad nga musyer sa maayong balita sa imo nga classmate, sa imo nga silingan, sa imo nga mga barkada, sa imo nga mga higala. Karuna ang higayon, mga kabaglaom. Nahinumdum ko nga adunay usa ka estudyante, usa ka Adventista. Sa diha nga nag-istorya sila kauban sa iyang mga classmate, ingon dayon siya, dili ba Adventista man ka? Ingon siya, oh, Adventista ko. Siya, sultihi daw mi og unsa ang Adventista. Sultihi daw mi og ngano nga ang baboy dili ipakaon. Sultihi daw mi ngano nga inyong gisimba ang Sabado nga adlaw. Ingon ang maong estudyante time pa. Mangutana sa ko. Kay wala ko kahibalo kung unsa, wala ko kahibalo kay ang akong mga ginikanan daan na nga mga Adventista o kami nga mga kabataan nagtubo nga mga Adventista. Oportunidad sa maong nga estudyante nga unta iya masir ang iyang pagtuo ngadto sa iyang mga classmate. Ayaw naghulata nga naapay lain nga kahigayunan, mga kapaglaom. Karon ang kahigayunan. Sugdan dayon nato. Sugdan dayon nato. Ang Harvest 2025 gihimo aron muhimo sa mga evangelistic meeting sa tibuok kauman sa Southern Asia Pacific Division aron ang buhat mahuman, mga kapaglaom. Aron ang buhat mahuman. Buhat 10:24. Pagkaugma miabot sila sa Cesarea. Naghulat kanila si Cornelio, hog ang iyang mga kauban, hog mga silingan nga iyahang giimbitar. Mga kapaglaom, naghulat na ang mga tao. Naghulat na sila sa magwawali. Naghulat na sila sa mensahero. Naghulat na sila sa saksi ni Ginoong Hesus. Naghulat sila kang Ginoong Hesus. Gani si Cornelius nangimbita na bisa kaugma pa moabot ang manunubos niadtong lugar. Ayaw naghulata ang ugma kapaglaom. Karuna
Gipili ka sa Ginoo nga mahimong saksi. Gipili ka sa Ginoo nga mahimo nga magwawali. Isinggit, isulti ngadto sa mga katawhan ang tinuod og maayo nga balita. Unsay atong madawat mga kapaglaom kung kini atong himuon. Unsay atong madawat o maangkon kung kita mahimong saksi sa atong buhi nga Dios. Salmo 126:5 hangtod sa 6. Ang nagapugas inubanan sa mga luha, muani nga malipayon. Sila nga nagahilak samtang naglakaw dala ang binhi nga igpupugas, mag-awit nga malipayon sa kaulihan, dala ang ilang mga abot. Pagkanindot mga kapaglaom. Kita di ay nga mumensahe, kita di ay nga muwali, magmalipayon. Abi ninyo igsuon, kung inyong makita ang bunga sa inyong paghago, kung inyong makita ang usa ka hamiling kalag nga mudawat sa santos nga bautismo ug inyo gayud nga maobserbaran, dili masaysay ang kalipay nga imo nga bation ni anang panahona kapaglaom. Dili masaysay ang kalipay, ilabi na kung ang binhi nga imong gipugas nagatubo ug nagapamunga og daghan. Mga kapaglaom, dili masaysay. Unsa pa gayud? Daniel 12 versikulo 3. Ang mga maalamon ug kadtong nagatudlo sa mga tao sa pagkinabuhi nga matarong musidlak sama sa mga bituon sa langit sa walay katapusan. Perti kanindot mga kapaglaom. Kay akong gi-research nganong dili man adlaw, nganong dili man bulan ang kahayag, sama man sa bituon nga, kung imong tanawon in your physical eye, imong tanawon ng bituon, gagmay man kaayo. Halos gani, dili buhatag og kahayag diha sa kalibutan. Akong gitanaw, ang distansya sa bituon, gikan sa kalibutan, mga kapaglaom, o gikan sa atong nahimutangan, 4.24 light years. 4.24 light years ang gilayon. Unya akong gisusi ang 1 light year, mga kapaglaom. Ang distansya niya, 5.88 trillion miles ang gilayon. Itiyaw mo na, 4 times 5.8. That is more than 20 trillion miles away from asa ka nagtindog karon. Pero paghihapong makita ang kahayag sa bituon nga musidlak diha sa langit. Ingon ana ka musidlak mga kapaglaom kung atong himuon. Kung kita mahimong saksi sa atong buhi nga Dios. Kung kita mahimong saksi sa atong Ginoo. Perti kahayag. Perti kahayag. Musidlak sama sa bituon sa langit nga walay katapusan. Walay katapusan. Buhat 1 versikulo 8. Apan kon mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea, og sa Samaria, og sa tibuok kalibutan. Sa diha nga atong gidawat ang usa ka responsibilidad. Sa diha nga atong gidawat ang Ginoo pinaagi sa santos nga bautismo, gidawat nato ang responsibilidad nga mahimong saksi sa Ginoo.
ug kung kita mahimong saksi sa Ginoo, makadawat kita gahom pinaagi sa balaan nga espiritu nga maoy mutudlo kanato, maoy mutabang kanato, nga bisan kita naguna-una nga walay kahibalo, ikaw mahimong manggialamon. Ikaw mahimong manggialamon. Busa nining takna sa kagabion mga kapaglaom. Ako ko kamong gihagit, ako ko kamong giimbita nga atong isangyaw ang maayong balita sa tanan-tanan gayud. Atong isangyaw ang maayong balita sa tibuok kalibutan, sa tanan nga kanasuran. Mao kini ang ato nga dako nga misyon niini nga kalibutan mga kapaglaom. Mateo 28:19 hangtod sa 20, busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinunan ang tanang kanasuran. Remember mga kapaglaom, himuon nga tinunan ang tibuok kalibutan, tanan nga kanasuran. Wala nagsugo ang Ginoo, pastor lakaw kamo minsay sa maayong balita, mga magtutudlo, mga layman, kundili in general kitang tanan kamo. Yun, kitang tanan. Ug himuon nato nga tinunan ang tanan nga mga kanasuran. Sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, og tanawa ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Kini nga sugo mga kapaglaom, perting ninduta. Nganong ningon kog perting ninduta, tungod kay sa bersikulo 20, sa diha nga atong himuon ang ato nga mga buhat, ingon nga mga saksi, atong tudluan ang tanan nga mga katawhan, atong tudluan ang mga disipulos, kung unsa ang gisugo sa Ginoo. Ngari kanato, nagasaad ang Dios nga magauban siya. Ngari kanato, sa tanan gayod nga mga kapanahunan. Sa tanan gayod nga mga kapanahunan. Mga kapaglaom, akong dako nga hagit kaninyo, nining takna sa kabuntagon, nga inyo gayod, himuon ang responsibilidad, ingon nga mga saksi, kang Ginoong Hesus. Ingon nga mga saksi, kang Ginoong Hesus. Kanus ang panahon nga kita mahimong saksi. Kanus ang panahon nga atong himuon ang responsibilidad nga gihatag sa atong buhi nga Ginoo. Karon dayon mga kapaglaom. Karon dayon. Ayaw naghulata ang ugma. Ayaw naghulata ang lain pang higayon. Kung ikaw nagadesisyon nga mahimong saksi sa atong buhi nga Dios, nining higayon na, imbitahon ko kamo, nining takna sa kagabion, sa pagduko sa atong nga ulo, o kita magaampo. Among silimbahon, makakagahom nga Dios, salamat sa kagayunan nga kami mahimo nimong magbubuhat, mahimo nimong mga saksi nining kalibutana, mahimo nimong magtutudlo sa tanan nimong gisugo ngari kanamo. Salamat Ginoo nga imong gipadala ang imuang balang espiritu nga mo'y magtudlo, mo'y mutabang kanamo aron ang tanan namong ipugas nga mga binhi, kamatuoran, mga pulong gikan diha kanimo magatubo ug magapamunga samtang kami magapaabot sa imong ikaduhang pagbalik. Salamat nga ikaw nagatubag sa among mga pag-ampo. Salamat nga ikaw panalangin sa matag usa, ilabay na sa among mga kahigalaan, mga kaigsuunan, nga anaa sa ilahang panimalay, nagapaminaw sa ilang mga radio, nagatanaw sa ilahang mga Facebook ug YouTube, uban sa ilahang membro sa panimalay, ang imong mga panalangin among madawat ug kami magmalipayon nga magbuhat uban kanimo hangtod na sa imo nga pagpadayag. Salamat nga ikaw nagatubag sa among mga pag-ampo, kining tanan among gitugyang ginapasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen.
Mga kapaglaom, amo ko kamong gipasalamatan o ako nagpasalamat gayud kaninyo. Sulod sa 7 ka mga kagabion nga walay puas kamo nagatanaw sa ato nga programa. Daghang salamat. Kini ang katapusan nga gabi nga ako ang inyo nga mahimo nga pagsusulti. Apan imbitahon ko kamo mga kapaglaom. Daghan pa nga mga magsusulti nga mosunod. Human kanako. Busa, ayaw ninyong sipyata sa tua nga Hope Channel Generals sa YouTube o sa Facebook nga na makita sa inyong screen o sa tanan nga ato ang AWR station, 360 station, SMM wide. Ayaw niyo sipyata sa pag-tune in sa inyong mga transistor radio. Pinaagi diha inyo o kamo makahimo sa pagig-uban kanamo sa pagtuon sa pulong sa Ginoo hangtod nga matapos kini ang ato nga buluhaton dinhi sa kalibutan. Dinhi sa ato nga programa Harvest 2025. You're watching the Hope Channel.